Welcome to Ikaw Ako ug ang Butong channel. Feel free to subscribe for you to be updated on our latest video uploaded. Thank you and God blesses. Magkuha tag requirements sa MSWD. Ano sa tingala na to? Indigency. Oo, indigency. Wala, may kwarta. Tay kwarta mga eskwela ta kuan ani. Eskwela ta og kanang isda. Siyempre electrical. Electrical. Kurintihan nato sila. Oh. Kurata na to sila ba? Karon mo ba sa opisina sa indigency di sa o MSWD? MSWD, manguta na ta. Sa munisipyo? Manguta na ta. Okay. Ang sidula, Sidula, munisipyo kung wala dito. asa man na to anong ang sidula? Munisipyo na lang. Asa man ang opisina na? Munisipyo, malanta na ta dito. Panahon na ito. Dili, barangay clearance na lang. Tapos hindi. Kaya lagi na MSWDO. Parang kulang na to, kuha na lang dayon kining Ama, Bert na lang. mas man dayon mo kinahanglan betag mas. Magpalitag mas yaron sa gawas. Mo ni mga kabutong ang mini farm sa Kanguyuan. Pato manok, tuwa dito nanago. Dapita dito, kato. Yun sa bus. Iya kining gikuan, iya ning gikural og kanang net naro, pukot. Medyo daan-daan na kay dugay-dugay naman. Kana kaibigan mo na yang balay. Ito. Mana yung karsada pa yung dito sa sementeryo sa Gutalak. Kani pa yun sa gawas. Diri ni sa Barangay Poblasyon Purok 1, Sambunga del Norte. Tara. Rough road mga kaibigan. Meron na pita diri ang murag sementado. Ayun sa gawas, dito rough to dito, wala pa to iguan. Wala pa to semento. Ano sa magawas? Oh, gawas na sa National Highway. National Highway. National Highway sa Gutalak Poblasyon. Ay maatumi sa kuan. Municipal Hall, munisipyo. Dito ta, siya. Oo. Mga kabutong mo yung National Highway diri sa Poblasyon Gutalak. Paingon sa munisipyo. Lagi pa man tao. Ato ang eskwelahan sa una. Eskwelahan high school. Oo, ang eskwelahan sa Gutalak National High School mao ni mga kabutong mo. Medyo karaan na. Bring back the old days. Wala, kabutong mo na. Mga eskwelahan sa unang panahon. Sabi ni Marta, slow down. Oh, school soon. Pas yung taro ko ito. Ato, kabutong mo na eskwelahan siya. Tara o, na extension. Oo, na extension. Pag-ura man na, wala man na sa una. Naman. Hindi ka sa agi. Ay, kabutong diri. Municipal hall na ni. Ura. Oo. Parang police station. Dito tabi tuhon mo. Oh, diyan ta mo agi, station. Baik hadlok. Sana yung mga handok ng police. Good. Gamay na lang kasi. Entrance, mo rin siya kay entrance may gingon. Dili man sa exit. Sa exit butong. Ay mga tasan na diri. Oh, tara, municipal hall.
Dito sa nailandong dapit. Madam, Yes, sir. Sir, ano ang gym sa diri sa poblasyon Gutalak? Kanang MDRR mo nila. Wala mo to. Itong sa tumoy mga kabutong, itong medyo pula ang color. Tapos king di sa kumilik office mo siguro ni. Tapos kadto. Mga kabutong, mga na yung municipal hall diri. Kato. Itong huwag na ilugo nga lingin nga murag di kay maklaro. Layo man tagod. Nya dapit ato ng dulon. Ano siya ay munisipyo diri sa Gutalak, sa 3rd district Gutalak. Mga kabutong, ila plaza. May plaza nila diri oh. Nindot kayo. Kuan din diri kanang sa Porpis. Tara, butong manay gym diya kabutong kana nanay pula og kanang atop manay gym. Diya nag-opisina ang MDRRMO Operation Center Gutalak. Ani kabutong mo na ilahang kuan, municipal hall. Mo na parking area nila. Asa to? Okay. Salamat Busing. Nangutara mi kay wa may kabalo nga sa rapid ng opisina sa kuan diri. Sa MSWD. Diri mi gitudlo aning gamay nga eskinita diri sa Luyo. Sa municipal building. Kaya na ako nulit sa pikas dapit. Pai. Kaot na imong pismas pai. Ang mga kabutong secure ta kay naata sa Diba, mao man yan sa tong likod sa ano? gym. Oh, mo na. Hindi natin makita diri kay na salit daw mga sagbot. Nindot kayo mga butong. Oh. Ilang kapayas ka butong bugbo kayo. Anay bunga. Oh. Oh, wala diri dito sa kuan. Okay kayo siya mga kabutong oh. May bunga. Luyo ni sa kuan sa municipal hall sa Gutalak. Kita mo kabutong nindot ang kahoy oh. Actually mura og kanang papatay na siya kay kasi dahon murag nalaya na siya. Karon nga kabutong di mo ni ang sa barang official hall oh. Di ra morning. Oh, ang dipita ni. Oh, saan terabit? Dira ka butong, mo na police station building. Sa dapit pai. Diri man daw. Mama sa dapit ng kuan diri ma'am. MSWD. Sa ubos. Sa ubos pa daw dapit pai. Kuha pa daw sa ubos mga kabutong. Sa Luyo pa dapit. Magkuha mo gud ni kuan ko kanang indigency ba? Sa? Magkuha mig indigency Para asa? sa kuan sa TISDA. Sa TESDA? Oo. Indigency? Diyan na magkuhag indigency sa TESDA? Oo, kabalo ana. Pangutana na kay Ma'am Marjorie. Oh, sa MSWD ba nakabutang Oo. sa kuan gud? Sa ubos. Nakabutang Kana bitong sa nailaki naglingkod oh. TESDA mo yun. Amo na diha ilang opisina. Requirement. TISDA passport. Ayan oh, Oo, certificate of MSWD. indigency sa MSWD daw. Diri sa Luyo, madam? Luyo. Pero ubos ana, kana nailaki naglingkod. Okay, salamat. Butong diri mi sa Luyo dapit paingon. Mo ni municipal building diri sa Gutalak oh. Ug dito ka sa Tubangan sa left side ni siya dapit sa Luyo. Tara, parita sa pikas. Nakulitan tangon. Tangon. Oh. Sana, kooperatibang matatag.
Matatag na kooperatiba. MSWDS man ni diri, lahi man MS siguro sa DS. Oh, dia lagi. Okay, naanami diri sa portahan sa MS. Wala may masayod mo nang nagpangutan nami diri. Oh, hindi. Diri lang sa may mga kabutong hangtod. Mga kabutong, ang gitudlo nila nga sa barangay hall daw may mod to. So ato na po tag barangay hall ani, balik ta sa National Highway, Poblacion Gutalak. Balik ka agad National High School. National High School. Yung mga sidewalk diri mga kabutong, oh. 3 lanes siya di ari padulong di ato ra pud taman. Oh. Kaning karsada mga butong, National Highway ni. Lapos ni hantod sa Siukon, Siraway, Sibuko. Morning karsadaha National Highway. Ayan, kaning naa mo na crossing. Ingon dito. Sa ilang Candelaria katong crossing ah. May meeting. Ha? Sa balay sa kapitan. Unsa may ingon day? Padlak mo no, so puta na mo padlak man. Wala pa nimo pumunta nag-asa tong buwan ha. Wala pa kasi nakabalo. Unya pa tingali na. Mangutan na tayo lang Jose. Ato tayo lang Jose. Ano yung video? Tara riyan na oh. Magkuhan po tayo, inquire po tayo about ni Joseph. Sige. Eh, Tara man tao, doon naman kayo. ilang Diyos di ba dito masaluyo? Tara. Sa una man yung balay nila. Kato day. Ilang mamiyuhin nyo man na diha. Kato. Ilang mamiyuhin nyo. Pellegrino store. Ano? Oh, may tao diha oh. Lagi. Ya, madam, sa may mga istorya ni madam. Ano kong amiga? Oh. Akong classmate. Akong amiga po. Papa, nagyok. Nagkuhan pa siya. May, Nagpa-beauty pa siya. Nagpa-beauty. iso ko ignaong mo. Isa mo mga kabutong, iso ko ignaong ning klasmita ni. Kanawa gud klasmita. Oh. Guwapa kay na siya oh. Mo na kinakusgan na mong classmate kaning panahon o kanang duha o lara. Kana mga kabutong o tanawa. Ana na sila kay dugay naman na sila na magkita gud. Ayan, nakita may aring buwan. Yung okay ra. Tay, palita mo ko. Marami mo ang bibi. Bless. Ito may barangay wala may. Oh gosh. Barangay. Ilan mo na? May meeting diyan sa na meeting diyan. Among bibi oh, bibi. Bibi daw, bibi magsinalawan. Bakit kagkuhan? Bakit? Adlok ka na ko, adlok. Ano kaya po? Balo di ka mga puli. Football. Dumadaghan kaya kaliwa ka. Da. Naraman. Anak ko, go to the world and multiply. Multiply ta ni. Good. Tarang bibi oh, tarang bibi. Say hi. Hi. Say hi. Hi. Karaan balay. Good morning karaan balay. Ha. Ito yung mga ninyo din. Dito po. Na. Ninyo, ilang mga puli na. Ni. Oh, diri. Dili, ako ang manghod. Dili pa mo. Diri, kita pulang dito. Okay, wala mo galag-lag diri. Wala. Ikaw siya ni kuan ba, Joseph? Kosa. Lukon. Kita may kuyo daw siya nimo. Mo ko mo dito kan di naman diba ka dito. Ano man kay? Masas Manil. Nasa Manil? Trabaho. Amo na Manil.
Pagulungan silangan. Ah, dito? Ako bantok man sige na ko katilaan sila ng kuan dito. Yan katubang Tagalog. Pasok pa. Wave your hands, wave. Ah, Dance, dance. Paro pariji, paro pa dance, dance. Pakiring, pakiring. Di dance gabi? You love that? You know you clap your hands. Clap your hands. Clap your hands lang. Matapos ay di pakpakin siya mo tama dito siya mo tama Clap your hands. Ano yung sinuunan siya? Happy and you know you clap your hands. Clap your hands, baby. oh, diri tao, diri. Kami ni po mo, nuktan na, nuktan po mo. Pwede ba mo sakay ani ba? Oh, sakay ani. Hana agwan. Nuktan. I-area na ni, i-area na. Kapoy. I-area na. Woo! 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 This is good for 5 person. Ay, bangka, kana. Uy, hugaw na ba na siya? Kaya ano tayo na? Kaya kapag ba na niya ako ng tuligan? Nakasakay na ko. Oh my God. Nakasakay na ko. Hugaw daw ko no. Pari kamu ka dira makuha na siya. Na, dapat yan na to. Akong anak? Oh, tulo ka po. Tani may katulong ako ba? Hindi ko makakuha ako. Second year. College. Di pwede may kang din. Parcel oh, parcel. Ha? Pwede ng kwarta. 1,000, 2,000, 3,000.